Maayong adlaw, maghandos. Welcome sa unang hugna sa atong tulumanon. Mga agik-ik, agok-ok ug agak-ak ni Bay Rolly Bay. Bago ning tulumanon, maghandos, nga idalit ni Bay Rolly Bay alang sa tumang kalingawan kanatong tanan. Okay. Dili lang mga balak ang ato idalit kaninyo nga mao ang ato nga tulumanon nga mga balak ni Byron ni Bay. Karon laing tulumanon itong idalit kaninyo, ang mga agik-ik, agok-ok o agak-ak ni Byron ni Bay. Ito, maglangay! Aritas to mga paagak-ak. La, ayaw ka gidila kay na iro la mamaag la. Hey, nakuray na apo. Nag-edad naman kong 90 anyos. Wa jud ko kakitag iro nga manuntok o mamati. Mamaat lang iro ako. Pwede ko ba'y naglibog ko ba'y? Asa man kalibukan ni bay? Naglibog pa ko ba'y? Kini bang piso? Iunsa na ko na ni paggawa sa kwan bay kanang nga pughag bay sa? Ako jud bay. Samot na ko naglibog bay. Imong gikalibugan kana ramang yun sa paggawas sa piso gikan sa pughak. Unya bay sa kalibugan ninyo bay? Naglibog jud ko bay. Kung yun sa pagsulod sa piso sa iyang pughak sa itlog bay. Okay kay kusog kayong balod niya orag balod ditong barko. Palihog lang sa tanan nga mga pasayro. Ang naman pa kapitan, ang naman kapitan. Kapitan, or kapitan. Ang kapitan, ang naman kapitan. Palihog lang. Kadto mga butang nga dili na ninyo gamit. Ipanglabay na, ipanglabay na, ipanglabay na, ipanglabay na. Ah, sige kapitan. O si kapitan. Ah, sige kapitan. O kapitan. Oh mana, managlabay. Ah, hamana kapitan, hamana kapitan. Ay, Ay, oy say oy, oy oy say oy di bayron ni bay oy. Ako'y matingala dili ka ikaw. Oh, bita, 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 kapitan, bita, bita. Ikaw di matingala di ako. Yun na ba bayron ni bay? Asa naman to imong asawa si Muntapad? Wa naman diha. Ingon man kaganiha kapitan nga ipanglabay ang tanang mga butang. Unya kay katong ako kasawa, di naman to nako kanang di naman to mahinungdanon, di naman to importante. Mo na akong gilabay. Aga magandos, mao katong atong unang hugna sa atong tulamanon, mga agik-ik, agok-ok og agak-ak ni Bayro ni Bay. Antod sa sunod kayon sa tuang nga mga paagik-ik, agok-ok og agak-ak, inila yung higalan sa kinan, Bayro ni Bay yon. Daghang salamat o may pagtan-aw pag-usap.